Matats, magsugba mi oh. Asa ba to isugba po ni? O, apil na. Ha? Sugba po daw ni Matats oh. Sa to gali tiki-tiki. Tiki-tiki sa marang. Doon lang sa to ng ikog. Matats ha. Nga, iambak ning dagat, no ana. Matats, napa may balo sugbahonon, pero una-una tog sugba ning tawag ni ikog sa liplipan. Matats oh. Sugbahon po daw ni Ron. Ngil-ngiga ni sugbahon eh. Napay ulo ha. Ipare sa sladi daw niya. Ana tirada Matats. Unya, naapo siya kinilaw. Matik na. Tirada. May lingaw kay wa pa habwa. Kaya naminaw pa sa presyo ba? Oh. Ay, nako. A few moments later. Oh, plato kay lutan ta sutok ba? Ay, Matats, at paping na. Padol gamay kay init kayo. Op. Be. Huwag sasawan dito. Kaon mga guys. Pagkalami Matats. Sasawan to yusuka. Siyempre Matats atong tilawan. Dilaw, uy. Uy, piti bang mahala sa palengke ni paliton Matats? Tag 300 kang kiloan eh. Tangod Kita Matats. mo na dito sa palengke, puro gawas ang tinahe. May ulo ha. Oh. Birada. Kaya ako tilaw no kana ganyan. Nice. Ikog sa marang o kinilaw. Sas, napa Matats. Napay nagagsugbaho no. Tag kalami ah. Asa pa to? Oh, nana po di siya. Kalami. Ha? Nya. Topa. Nya, di ka gana masugba na. Sa ato mga amigo. Lami kayong kaos kinilaw. O nya, kini na pod. Ay, kanaka. Kalami Matats.